Exodo 26. Paghimog tulda nga tagbuanan, himua kini sa napulo katabil sa pinong lino ug sa dilana nga asul, tapol ug pula. Bordahi kinig mga hulagway sa kirubin. Ang matagtabil niini may gitas-on nga 13 ka metros ug may gilapdon nga 1.8 ka metros. Kinahanglan nga ang tanan managsamag sukod. Ang lima niini taputon pagtahi ingon man ang laing lima. Paghimog galong nga panaptong asul diha sa ngilit sa lino nga dapit sa gawas sa matag hutong sa tabil. Paghimog 50 ka galong sa unang piraso sa unang tabil og 50 usab ka galong nga takdo niini sa katapusang piraso sa ikaduhang tabil. Paghimog 50 ka itanan nga bulawan aron pagsumpay sa duha ka hutong sa tabil. Unya, paghimog 11 ka pirasong panapton nga gikan sa balhibo sa kanding aron himuong atop sa tolda. Ang matag-usa niini may gitas-on nga 14 ka metros ug 2 ka metros ang gilapdon. Sumpaya ang lima niini sa usa ka hutong ug ang unom sa laing hutong. Unya, dublihag pilo ang unom katabil diha ibabaw sa pultahan sa tolda. Butangig 50 ka galong sa ngilit sa katapusang panapton ang unang hutong og 50 ka galong ang ikaduhang hutong. Paghimog 50 kakawit nga bronse ug ikawit kini sa galong aron masumpay ang duha ka hutong sa tabil ug mahimo nga usa ka tolda. Ang katunga sa mga tabil nga maoy silbing atop sa tolda ipabitay dito dapit sa likod. Ang 46 ka sentimetros nga anaa sa daplin sa tolda mo'y gamiton silbing sa limbong niini. Ibutang kini sa isig kakilid sa tolda aron pagtabo niini. Unya, paghimo kamo sa limbong sa tolda nga gikan sa panit sa laking karnero ug sa kanding. Paglaras ug tulid nga tabla nga akasya nga maoy gamiton nga tukod sa tolda. Ang matag tabla kinahanglan nga may gitas-on nga 5 ka metros ug may gilapdon nga 68 ka sentimetros ug butangig 2 ka dila-dila ang matag tabla aron masumpay kini. Ang tanang tabla kinahanglan butangan niini ning mga dila-dila. Butangig 20 ka tabla dapit sa habagatan ug 40 ka tungtunganan nga plata ug 2 ka karanan sa matag tabla nga maoy magsanga sa 2 ka dila-dila. Butangi usab og 20 ka tabla sa amihanang dapit ug 40 ka sukaranan nga plata 2 sa matag tabla. Alang sa likod nga bahin sa tolda dapit sa kasadpan butangig 6 ka tabla ang 2 ka tabla sa eskina sa likod sa tolda. Kining mga tablaha ibutang sa eskina sa itaas ngadto sa unang argolya. Ingon niining pagpahaom ang 2 ka tabla nga mopurma og 2 ka eskina. Busa adunay 8 ka tabla uban sa ilang 16 ka sukaranan nga plata 2 sa matag tabla. Unya, paghimog balabag nga akasya 5 alang sa usa ka kilid sa tolda ug 5 usab alang sa mga tabla sa laing kilid ug 5 alang sa mga tabla nga tua dapit sa kasadpan didto sa likod. Ang babag nga ibutang sa tunga-tunga sa mga tabla kinahanglan mo sangko sa isig katumoy sa tolda. Hapinig bulawan ang mga tabla ug butangig mga argulyang bulawan nga maoy balhugan sa mga yayungan nga hinapinan usab og bulawan.
Kinahanglan tukuron mo ang tolda sumala sa sumbanan nga gihatag ko kanimo didto sa bukid. Paghimog tabil nga asul, tapol ug pula nga dilana ug pinong lino. Pabordahi kinig hulagway sa mga kerubin. Ipabitay kini sa upat ka haligi nga akasya nga gihapinag bulawan nga may mga sabunganan o gipahimutang sa upat kasukaranan nga plata. Ipakabit ang tabil ilalom sa mga sabunganan diha sa atop sa tolda ug ibutang ang sulanan nga gisudlan sa mga papan nga tig pahinumdum loyo sa tabil. Ang tabil maoy mag-ulang sa dapit nga balaan o sa dapit nga labing balaan. Unya, ibutang ang tabon sa sudlanan sa labing balaan nga dapit. Ibutang ang lamisa sa gawas sa tabil ug ang butanganan ug suga sa habagatang dapit sa tolda at bang sa lamisa nga anaa dapit sa amihanan. Paghimog tabil nga asul, tapol ug pula nga delana ug pinong lino nga binordahan ug ibutang kini sa ganghaan sa tolda. Alang niining tabila, paghimog 5 ka haliging akasya nga hinapinan og bulawan ug tauri kinig sabunganan nga bulawan. Paghimo usab og 5 katungtunganan nga bronse alang niining mga haligi.